Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Yan sige man ang mata ni mo, reklamo ka? Kay bawa ka, Ma'am Shane? Ang taong managpa sa waysa, waysod ang utok. Buhi ang akong kamot, Lando! Ma'am, wa kay katungod mo pasakit ni Helena. Buhi ko... Ay! Wala ba kayo ng bayana, Lando? Ako ang imong agaon! Ako ang angayan ni mo labanan! Ma'am Shin, mulaban ko nimo kung naakas husto. Pero nagminaldita ka, nanagpa ka. Igo talagang giluwa sa kaso. Ayaw ka bala ka, ma'am. Dili ko mo reklamo sa mo pagsagpa na ko. Nahibaw ko nga, wa ka kasabot kung asa ka malugar. Hoy! Ayaw pag hinilas na imo sinultihan, ha? Nurse ka lang! Ngano, ikaw, ma'am? Unsa man ka? May nahuman ka na ba? Sa ako na obserbahan, nagsige ka pag-eskwela. Ngano ka, na? Ayaw kong insulto, ha? Kung dili ka gustong insultohon, ayaw sa panginsulto. Wa ba'y tudlo sa iyong eskwelahan sa elementarya ang panultihon nga? Ayaw buhata sa uban, ang dili nimo gustong buhato nila nimo? Hilas! Da. Surrender gyud siya nimo, Helena. Pero kinahanglan magbantay ka. Pasinog liputan ka na bayana. Spoiled siya nga wa sa lugar. Oh, nagsalig nga kwartahan. Si Chuna na sa... Okay. Sige, biyaan na natin kalando. Ito na ako, Sir Alejandro. Hello? Pagkuwat. Wapay mo palit sa tumbay yuta. Gapiki na siya siyang asawa. Kaluoy saba. Puiset ting bayhana ay. Karon pa ko makasugat og babae nga kusog mo tubag nako. Puiset siya. Kinahanglang mulayas ining baya ka na si Helena. Mubukal kid nga akong dugo sa kalakot nga magtanaw niya. Sir, dili pa ka musod sa bay? Giaway ka ni Shen. Nag-hangover pa tingali siya, sir. Mao nga init ang o. May hangover o. Wa gibatasan nga malulti ka ng babayhana. Nganong uwa man na inyo madisiplina sa gamay pa, sir? Sorry, sir. Kuan. Bahimo baga. Ipaduol ko nimo sa duyan nga nagbitay. Ha? Lisod na ang dahan. Kinahanglang i-manual ang akong wheelchair. Sige. Ako kang ipadool sa doyan. Naanakas dool sa doyan, sir. Kadugay na ining duyana. Betaw, sir, no? Kinsa man ang nagbutang ana, sir? Ako. Di ba nga Oo, tuod. Misulti ka naman daay nga ikaw. Sir, mura og makita ko pa siya. kinsang imong makita, Sir Alejandro? Si Si kinsa, sir?
gusto kong mahinumduman ang iyang nga. Pero Pero, unsa sir? nganong nalimot man ko sa iyangan. Hinumdumi ang iyang answer. Ha? So, ay hinumdum ang iyang pang-answer. Nganong gusto ka man nga mahinumdum ko? Ha? Dugay na ang maong panahon. Nahinumdum ka nga ikinipabutangan ng maong doyan para sa imong katabang. Unya, dili ka mahinumdum siyang pangan. Dili gyud ko makahinumdum. Sige sir, ayaw na lang pugsa. Basi mas stress pa kas paghuna-una. Kalimti na lang ang maong katabang. Mahimo ba? Ibalik ko sa akong kwarto. Oh, Sir Alejandro. Oras na sab nga mo inom kasi imong tambal. Og oras na sab sa imong pagpahuway. Nalimtan ni Sir Alejandro ang akong inahan. Buti pa sapot. Nga dili importante sa mga sama nila ang ilang katabang. Masalas. Sorry, ma. Nalimtan ka na sa imong first love. Unsa makaisulod nga panghitabo sa kinabuhi sa akong inahan. Dear Diary, nag-uol ko karong adlaw tungod kay kidala ni Sir Alejandro ang iyang hinigugma. Matahom kaayo siya nga gigunitan sa kamot ni Sir Alejandro. Ang iyang mga mata masulti, ang iyang pahiyom makadani gyud og kasing-kasing. Wa ko makasabot sa akong gibati. Mura magkikumot ang akong kasing-kasing sa unang hikayon. Nga nakita ko si Ma'am Vilma. Oh, Vilma? Demonyo ka ng agaon mo, Lando. Demonyo na! Ha? Gipatay niya si Vilma. Gipatay niya ang akong anak. Iyang gipatay si Vilma Santos. Sulagba lang tingali kiningan nga Vilma nga sa gisuwat ni Mama Celas. Kun mao, Vilma di ay pangasawon ni Sir Alejandro. Unsa man kayo nasuwat sa sulod pahina. Dear Diary, ingon sa midag-om ang langit para nako. Sa dihang mipupose o kasal si Sir Alejandro kang Ma'am Vilma sa mga atubangan. Midagan ko paingon sa mong higdaanan. Mito ang akong luha sa kasakit. Apan, nahibaw ko nga kutob lang ako sa paghilak. Isuwat ko na lang sa hangin ang akong kukma ni Sir Alejandro. Kasakit-kit sa kibati ni Mama. Uy, katumanan na iyang kugma kang Sir Alejandro. Nakamata si Sir Alejandro. Sir Alejandro? Oo, man siya siyang higdaanan. Sir? Sa CR. Wasap siya din eh. Sir Alejandro? Sir Alejandro? Elena.
Naa sa sala si Sir Alejandro? Sir! Sir, wala ko kabantay ni mo diyan sa sala pagpaingon ako sa imong kwarto. Dito ko sa gawas. Kinsa man ang nagtabang ni mo pagpasakay sa imong wheelchair? Ako, Helena. Bati ko ang bagtig sa bill mo nga natasab ko. Salamat, Lando. Naghila ka, Helena? Ha? Wa man. Naghila ka? Gimingaw lang ko sa akong inahan, Sir Alejandro. Tawga siya. Panhia. Ayaw na lang, sir. Okay naman kung ako lang siyang tawagan. Muata na ko sa gawas, sir, ha? Sir? Unsa may buhaton nimo dinhi sa sala? Tawga si Julia. Ha? Katapusan na natong adlaw ron. Okay lang magpahimustag ba? Ay, ikaw ba? Ay, ako't paghinangon. Ako ka lang, di ba, Julia? Siyempre. Oy, Nanawag man si Alejandro. oy, pasipatupag mo sa messenger. Dili, uy. Ako na siyang tubagon, ha? Hello? Ma'am Julia? Oh, Helena? Nga nanawag ka man? Busy pa ko sa seminar. Igo lang ko gisugo ni Sir Alejandro, ma'am. Nga patawagan ka. Unsa? Unsa may yan, Toyo? Ipapangutan na lang niya kung hain ka na karon. Ha? Asa mo kuno ka mag-seminar karon, Ma'am Julia? Nga ni ako sa Cebu. Sa Cebu ko nagseminar. Kitawag na ko sa akong mga kauban, ha? Sige, bye. Julia, usap ka. Ha? Anong Cebu ba na iyong gisulti? Unsa? Sa Palawan ang iyong seminar o dili sa Cebu? Panuway! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.